Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa kasaysayan sa Pilipinas, niabot ang mga protestante sa pagsugod sa ika-20 nga siglo. Ilabi na sa tuig 1898 human sa pagkapilde sa Espanya ug pagsugod sa kolonyal nga panahon sa Amerika. Uban sa mga sundalong Amerikano, misulod usab ang mga Protestant missionaries nga nagdala og bag-ong pamaagi sa pagsimba o pagsabwag sa ebanghelyo. Sa tuig 1901, opisyal nga nagsugod ang ilang organisadong misyon sa Pilipinas, pinaagi sa lain-lain nga mga denominations nga nagtinabangay sa usa ka kasabutan nga gitawag og committee agreement aron malikayan ang competition sa ilang mga pagsangyaw nga himuon. Pananglitan, ang mga Methodists nagmisyon sa Bulacan, sa Pampanga, sa Tarlac, Zambales, Nueva Ecija ug sa Pangasinan. Ang mga Presbyterians nisentro sa Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Camarines Sur ug Camarines Norte, Albay, Sorsogon, plus mga isla sa Cebu ug sa Leyte. Ang mga Baptist primarily focused sa Visayas, labi na sa Panay ug sa Negros. Ang United Brethren ni istasyon sa La Union and some parts of Ilocos Region, samtang ang mga Christian ug Missionary Alliance ni sentro sa Western Mindanao ug sa Sulu Archipelago. Ang Born Again movement niabot sa Pilipinas sa ulahing bahin sa 1930s ug nahimong popular sa dekada 70 ug 80 nga gikonsiderar nga golden age sa Born Again movement sa Pilipinas. Nining mga tuiga, ang mga miyembro sa lain-lain nga mga Born Again churches midaghan tungod kay sila nakapamingwit sa mga nanguna nga mga protestante nga simbahan o nakadanisad sa mga nominal nga mga Katoliko. Ang ilang pagsaka sa ilang numbers nagpadayon hangtod sa tuig 1990 ug ang ilang mga miyembro mikunhod na sa mga misunod nga mga katuigan. Sa tuig year 2000, ang mga Born Again churches gikan sa United States nagpadala sa ilang mga missionaries sa Pilipinas aron pag-revive pag-usab sa Born Again movement ug niining higayuna ang ilang nag-una nga misyon. Dili na ang pagpanguha gikan sa mga simbahan nga mga protestante o katoliko, apan gipuntirya na nila karon ang mga batan-on sa mga eskwelahan, partikular na ang mga college students. Ang Born Again nga mga magsasangyaw dili gusto nga maghisgot sa church history o intentional gajud nga mosentro sila sa Bible alone. Nganong dili man sila ganahan sa church history kay diha sa pagtuki sa kasaysayan sa simbahan maklaro man nga sila wala nakakutay ngadto sa mga apostoles. Kining kasaysayan sa nagkalain-laing lihok sa pagtuo nagdala nato sa ebanghelyo karong adlaw diin gipadayag ang kalainan tali sa gikan sa langit o sa gikan sa yuta. Sa pamulong ni Juan Bautista nga nakadungog sa mga pagpambunyag ni Jesus, giawhag niya nga paminawon si Jesus. Nihimo siya og usa ka dakong testimonya mahitungod kang Jesus. Ug mao kini ang atong pamalandungan karon. Unang punto, si Kristo ang nagagikan sa langit ug labaw sa tanan. Diha sa ebanghelyo nagkanayon, the one who comes from above is above all. The one who is from the earth belongs to the earth and speaks as one from the earth. John 3:31. Sa binisaya pa, ang gikan sa kahitasan labaw sa tanan, ang gikan sa yuta iya sa yuta og nagasulti sumala sa yuta. Kini nagpasabot nga si Jesus adunay otoridad nga gikan sa Dios mismo. Daghang magtutudlo og leader sa kalibutan na naghatag og ilang mga ideya og pagtulunan apan dili tanan gikan sa langit. Si Jesus lahi kay siya mismo ang anak sa Dios nga nagdala sa kamatuoran. Ug mao ni ang gipamatud-an ni Juan Bautista.
ug asa man gipasa ni Hesus ang iyang mga pagtulunan. Natural diha sa simbahan. Unsang simbahan na? Sa Iglesia Katolika. What we have in the church is the apostolic deposit. Gikan kang Hesus, gipadayag diya sa mga apostoles ug kanang unang grupo sa Christians mao ang simbahang Katoliko. Si Kristo ang nagagikan sa langit ug labaw sa tanan. Ikaduhang punto, ang pagtuo dili lang pag-ila kang Hesus kundi pagtahan sa atong kinabuhi ngadto kaniya. Giingon diya sa ebanghelyo, whoever believes in the Son has eternal life. But whoever rejects the Son will not see life. John 3:36. Sa binisaya pa, ang mutuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan, apan ang musalikway kaniya dili makakita sa kinabuhi. Kini usa ka klaro nga pahimangno og saad sa Dios. Ang pagtuo dili lang pag-ila kang Hesus. Dili igo ang pag-ingon nga kita mutuo kung wala kini makita sa atong buhat. Ang tinuod nga pagtuo nagdala og kausaban sa kasing-kasing og kinabuhi. Ang pagtuo nagkinahanglan og kaisog sa pagdawat kang Hesus sa tanan natong kahintang. Busa ang ebanghelyo nag-auhag kanato sa pagpili. Mutuo ba kita o musalikway? Ang pagpili adunay epekto sa atong kinabuhi karon ug sa umaabot. Ang pagtuo kang Kristo nagdala nato sa kinabuhing walay katapusan. Ang pagtuo dili lang pag-ila kang Hesus kundi pagtahan sa atong kinabuhi ngadto kaniya. Story time. Nay nangutana nako, Father, pwede ba ang born again mobalik sa Katoliko? Ang tubag, yes. Ug ang simbahan, bukas kayo sa pagdawat pag-usab sa iyang mga anak. Ang proseso kasagaran magsugod sa pakig-istorya sa pari aron masabtan ang sitwasyon sa tao. Kay nabunyagan naman siya sa Katoliko kaniadto, dili na kinahanglan usab nga bunyagan pa. Ang importante mao ang paghinulsol ug pagbalik sa pakig-uban sa simbahan. Pinaagi sa sakramento sa kumpisal o sa pagsalmot sa Eucharistia. Usahay, kinahanglan usab ang katekesis aron mapalig-on pag-usab ang pagsabot sa pagtuo. May tungod sa pastor nga ni-recruit kaniya, maayo nga ipadayag ang respeto o pasalamat sa iyang natabang no apan ipatinaw nga ang desisyon sa pagbalik sa simbahang Katoliko usa ka personal call, personal nga tawag sa konsensya. Ang pagbalik maingon ta nga pagpadayon sa panaw sa pagtuo. Importante ang paglikay sa panagbangi o pagpabilin sa kalinaw. Ang Dios hinumduman nato maong ang nagiya sa matag kasing-kasing sa iyang kaugalingong paagi. Ug sa katapusan, ang kalipay sa pagbalik sa simbahan usa ka dakong grasya nga angay gajud nga ipasalamat. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-auhag kanato nga mutuo sa iyang anak nga nagikan sa langit ug mudawat sa kinabuhing walay katapusan nga iyang gisaad. Hinaot nga dili kita madani sa mga butang nga gikan lamang sa yuta, apan magpabilin sa kamatuoran nga gikan sa Dios. Salig nga ang iyang kaluoy walay kinutuban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.